Mangisoon, salamat sa inyong pagpaminaw nini maong mensahe nga alang kaninyo. Ang Diyos nagatawag ka nato, pinagi siyang bugtong anak, o nga kung ato siyang dawaton nga atong personal nga manluwas, nagaingon ang kabalaang kasulatan na kita mahimo ng anak sa Diyos. May kagahom nga mahimo mga anak sa Diyos. O nga kung doon na kita'y pangayoon diha kang Ginoong Hesus, nagaingon ang balaang kasulatan nga maghatag sab siya sa walay sukod nga gasa gikan sa balaang espiritu. Mao kini ang angay nga atong mahimong tun-an o inuklukan pag-ayo nga pinaagi lamang nani nga mahimo kitang usa ka taong mahimong maggamit sa Dios uban ang iyang gahom tungod kay ang balaang espiritu naa sa imong kinabuhi. Tungod kay nangayo ikaw matud pa niya na adunay usa ka tawo nga hatagan ba nimo ang usa ka amahan muhatag ba og scorpion kun mangayo kini og itlog kun mangayo kini og pan ihatag ba sa amahan ang mga butang na dili angay kaniya kun ang amahan nga kalibutanon maghatag sa maayong mga butang alang siya mga anak nagaingon si Ginoong Hesus nga ang amahan maghatag og balaang espiritu nga wala gayoy sukod kini atong maggamit alang sa paghimaya sa iyang ngalan. Kung wala kini, walay mahimo ang atong pagkabot sa mga katawhan nga nagkinahanglan kang Ginoong Hesus. Diha lamang sa balaang espiritu nga kung ikaw nabautismuhan sa balaang espiritu, kung imong hangyoon ang Diyos karon nga ang balaang espiritu magasunod diha sa imong kinabuhi na mahimo ikaw ang epektibo nga mga katawhan sa Diyos nga nagasabwag sa iyang pulong. Daghang salamat.